Gipasalig ni Governor-elect Pamela Barry-IV ang iyang pagpasalamat kang kanhi Department of Tourism Secretary S. Durano. Human kini mipadayag sa iyang congratulation human sa pagkadaog ni Barry-IV sa pagka-gobernador. Si Durano nga miapil sa 2002 election, batok ni incumbent Governor Gwendolyn Garcia, misiguro sa suporta gikan kaniya ug sa iyang pamilya. Alang kang Barry-IV, ang pamilyang Durano sa Danau City, pinanguluhan ni Mayor Mix Durano, maoy lig-on nga misuporta sa kampanya ni Barry-IV ug maoy nag-inusarang grupo sa mga incumbent nga opisyal nga mipadayag og formal nga endorsement sa iyang kandidatura. Sa tubag ni Barry-IV, siya nagpasalamat kang S. Durano ug nangutana kung andam ba kini nga mahimong iyang advisor ug mutabang sa iyang administrasyon. Nagpaila kini nga posibleng politikal nga panaghiusa tali sa duha ka personalidad nga miagi sa ilang kaugalingong eleksyonal nga pakigbisog, apan karon posible nga magkahiusa alang sa usa ka bag-ong administrasyon sa probinsya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.